batanon o mga YP sa sulok, encourage ta mo nga magtinguha gyud sa buhat sa Ginoo, no, kay ang panahon na nagaduol na mga igsoon. So ingon pa sa Efeso 5:16 to 17 nga we need to redeem the time because the days are evil. So ang word dito nga redeeming the time, wala na ang opportunity mga igsoon nga kita di mga batanon nagkinahanglan dita nga magtinguha ani opportunity mga igsoon, no nga gingon pa mga igsoon ba nga nagkinahanglan dita ang matag usa ka batanon nato no nga mo-consecrate di agud sa buhat sa Ginoo. Munang kung batanon pa ta mga igsoon no nagkinahanglan di ay nga magtinguha ta sa mga butang nga angay gyud natong buhaton mga igsoon, no kay bisan mga igsoon ba nga sa gingon sa training no nga ang nagkinahanglan tang redeem sa time, no tungod kay ang kaaway nara sa atong palibot mga igsoon. Unang nagkinahanglan ta nga mayon kita nga Lord guard me. Unang nagkinahanglan ta mga igsoon nga magpa-guard kita sa Ginoo. Kaya aron din mga igsoon ang kaaway iya gyud lang mga igsoon Lord Jesus nga iya gyud gapos mga igsoon aron gyud ang kaaway dili makaduol kanato. Unang asa training encourage gyud mga igsoon ba nga nagkinahanglan gid ko mo consecrate da sa Ginoo aron di ay matumo ang akong tinguha mga igsoon. Unang gidasig ta mo mga YP no nga nagkinahanglan ta nga matag usa kanato brothers and sisters, nagkinahanglan nga mo training sa BTO for us din mga igsoon dili kani nga training dili sa tawhanon nga training mga igsoon kundi espirituhanon. Muna nagkinahanglan ta nga before ta mo ato sa training mga YP kaya people nag-encourage ta mo nga kanang magtinguha gyud no magbasa gyud sa pulong sa Ginoo bisan pa rin sa mga booklet aron di ay kanang andam ta dinhi sa training mga igsoon. Kaya ang training dili di siya kanang sayon mga igsoon ibutang ta sa kahimtang o dugmukon ang atong kaugalingon sa Ginoo mga igsoon. Unang gilasig ta mo mga igsoon mga YP sa sulok nga nagkinahanglan dita nga adlaw sa tong pagabatanon nagkinahanglan magmahadlokon diya sa Ginoo. Unang gingon pa ni brother Churros nga nagkinahanglan ta nga bugugol og panahon kay ang panahon mga igsoon nagkadaot na. Unang kita nga mga batanon nag-encourage ta ba nga kita ang mopabangon sa panahon karon. Kaya ang panahon karon naghigda na sa dautan. Usa ang tinguha sa Dios no nga maluwas ang tanang katawhan o kita mga igsoon dili gyud unta ta ang atong pagpamulong dili ang atong natural nga kusog mga igsoon kundi ang heavenly fire gyud mga igsoon. Kung nang gi-encourage ta mga igsoon no nga ang atong pagpamulong dili gyud sigon sa atong kusog kundi sigon gyud mga igsoon diha gyud kay Kristo mga igsoon, no kay si Kristo ang ulo sa tanang butang. Usa kita nga isip mga sanga sa paras nagkinahanglan ta nga musuyop sa tanang kadato ni Kristo aron gyud mga igsoon mahimutang ta sa the highest peak of truth mga igsoon nga mao ang kamatuoran. Usa mga igsoon gi-encourage ta mo nga we need to seek Christ mga igsoon. Sa patan-on pa ta no wala ta makabalo sa tong panahon no nga gingon pa mga igsoon nga ang matag usa daw nato nagkinahanglan nga makaila gyud kung kinsa si Kristo mga igsoon. Unang grabe gyud ang pagpamulong diri sa training. Unang gi-encourage sa mo mga igsoon nga mo training gyud ay nga ako mga igsoon no first time nga naka-train ni mga igsoon nahilayo sa pamilya pero apan salamat sa Ginoo nga iya kong gidala dinhi sa training gitawag ko niya mga igsoon ang unang gugma nako na preserba mga igsoon. Nang salamat sa Ginoo nga kani nga pagdasig mga igsoon no nga mo training gyud dita for us mga igsoon o dinhi atong pagpangandam sa ikaduhang pagbalik sa Ginoo. Mahimo tatang mga mananaog sa ikaduhang pagbalik sa Ginoo ug magtinguha kita mga igsoon miskan batanon pa ta mga igsoon ato gyud i-redeem ang time mga igsoon. Amen.